Hello mga igsoon, may hapon. May hapon nanasab ko. Nanasab ko yung mga pagdasig na to mga igsoon. Kumusta day atong quarantine diha no? Kumusta ako sad na ako sa akong balay mga igsoon, ako sa akong kwarto, i-quarantine sad ko. Then muhatag og pagdasig nyo mga igsoon. But before ko muhatag og pagdasig, ako din mong pangmustahon mga igsoon. Kumusta ang inyong pag-quarantine diha? Kumusta mga igsoon ang inyong kadasig ron sa Ginoo na? Hopefully mga igsoon nga kani nga quarantine mas naduol tag maayo sa Ginoo tungod kay mas dako tag panahon sa Ginoo karon. Amen. Mas dako tag time sa Ginoo kaysa sa una unya. Hopefully mga igsoon ha di ta malayo kay usahay man mga igsoon kay uban nakadungog ko ba nga paitan ning quarantine wa na koy lingaw sa balay, wa na lingaw na wa na koy eskwela, wa na trabaho, lingaw nun sila. Nanindot kayo ng mga igsoon kay ngano man paghimog lingaw nga malingaw ang Ginoo apil. Pagbasag Bible, pag-worship, pagkanta, paminaw bang worship song mga igsoon, pamalandong sa pulong sa Ginoo pagampo. Amen. So mao ni panahon mga igsoon ay tugot nga tungod aning quarantine malayo ta sa Ginoo inon nga naman kay nga naman wala na ta kayo kakita sa atong mga igsoon nga tigdasig nato, wala na tay mga banding sa atong mga isig ka magtotoo sa mga Kristohanon, wala na ta nagsimba sa usual place nga atong atuanan, di ba? Wala tapok-tapok ba? But hopefully di na mahitabo, but let it be mga igsoon nga pinagi nining quarantine mas magkaduol ta sa Ginoo ining human ining quarantine mga igsoon mas stronger ta than before. Amen? So, ning taknas kapunon mga igsoon, muhatag na po kong pagdasig ninyo. Before day ko muhatag pagdasig, no? Ako lang mong invite sa akong channel. Ganahan mo subscribe mga igsoon, please subscribe. Kristohanong Mabungahon, and then natin po page mga igsoon, Kristohanong Mabungahon sad. So, once again, akong rason nga nung nag-vlog ko, nga rason nga magsige upload og mga videos mga igsoon is not to become famous, not to earn money, but what yun na sa una mga igsoon. Akong gusto lang mga igsoon, I just want to encourage you. Gusto lang ko mga igsoon nga just for the glory of God alone. What you lain nga mani akong motive sa akong kasing-kasing mga igsoon. Gusto lang ko mudasig. Although naiuban karon nga nagsig vlog. So unsa ilang mga vlog dia about sa ilang kaugalingon, ilang gi-vlog dia mga igsoon. Daghan sila gi-promote ang mga dapit bisan asa, mga nindot nga view. Maayo man na ako lang mga igsoon palahi ko. So nakaingon ko mga igsoon nga daghan kay nag-encourage ko nga pastor mag-vlog pa ka ano ba. So nakaingon ko nga mas maayo siguro nga mag-vlog ko akong suwayani. Di ba? Akong suwayani ang ako ay about God tanan or about sa akong family ginagmay but more on ako mga igsoon pagdasig sa matag usa kanato aron ang atong pagtuo mas mo lig-on and then ang atong spiritual life mas mo mature pag ta para sa kamayan sa Ginoo ni mga igsoon. Amen. Wala joy laing motibo ani dili para musikat mo sa akong motibo ni Megson nga si Lord iisa na ako kanunay si Lord akong pasikaton sa akong kinabuhi. Amen? May na magklaro ta ba? So, okay. Nito mas hapunon mga igsoon. Last nga video nga akong gi-upload rin mga igsoon is ang topic na to is about love kung sa tinud nga gugma. Karon mga igsoon, atong isgutan mga igsoon karon is about temptation. So dili ko relate sa atong pangitabo karon, dili wala ta magisod or quarantine mga utsada mga utsada. So atong isgutan karon mga igsoon about temptation kay ngano man importante kining makahibaw ta niyon how to deal temptation and how to battle with temptation unsaon pag overcome sa temptation tanan. No? So ning katnas kapunon mga igsoon natay nalang tay i-review sa Bible mga event sa Bible ba story nga mga tao nga gitintal mga tao nga natintal ug tao pod nga wa natintal. Okay. So this afternoon atong isgutan mga igsoon si Iba, si David ug si Joseph, di ba? Sa mga nakadungog sa akong preaching personally, siguro nakadungog na mo ni but para ginito tanan pagdasig mga igsoon. So una mga igsoon atong isgutan si Iba. Si Iba mga igsoon, si Iba si kuan man murag ikaduha na siya nga tao mga igsoon nga gihimo sa Ginoo no. Sa Bible nga naisulat ang primero si Adan. So si Iba mga igsoon sa atong kaybaw na magitaan ni this is sa common na magayong story ni Iba no si Adan ug si Iba mao na. So kaybaw naman ta si Iba mga igsoon natintal, di ba? Kay magisgot man ta og temptation. So karon tong isgutan nganong si Iba natintal. Kaybaw naman ta mga igsoon nga si Lord ang Dios naghatag og instruction ni Iba nga mao ni yes sige kan-ata ng pagkaon nga naa na sulod sa Garden of Eden hilabti ang tanang butang nga naada except sa atong kahoy mga igsoon. Di ba katong usa ka kahoy nga gibawal jud og gidili sa Ginoo. Kay bawo na ba ta mga igsoon nga kanang gidili mao labing lami matud pa sa kalibutan, di ba? Okay. So si Iba kay bawo na mga igsoon sa instruction sa Ginoo nga ang kahoy di pahilabtan. Kay bawo na nga ang katong bunga ato nga kahoy di kanon but mao ni mga igsoon usa sa hinungdan mga igsoon. Nganong si Iba natintal mao gini una sa hinungdan nganong si Iba natintal.
Yes, kay bawo siya nga bawal, pero nagpundo siya sa dapit nga asa ang bawal. Kung usbon mga igsoon, ang hinungdan nga nung si Iba natintal tungod kay bisag kay baw siya nga bawal ng dapita, nagpundo siya sa dapit kung asa ang bawal. Okay? Sa diyang nagpundo siya sa dapit nga asa ang bawal mga igsoon. At the same time, ning tanaw siya sa bawal. Yang gitanaw ba? Nga na siya kung anong gibawal, manong gidili man sa Dios nga mukaon kung ning kuana. So, nagbarog siya at the same time nagtanaw siya sa temptation. And then diha-diha ang yawa nakigistorya din niya pinagi sa bitin. So, kay bawo na ba mga igsoon nga naapoy matud pa sa balang kasulatan nagingon diha mga igsoon. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Okay? So, ano nga tayo mga igsoon atong nakita mga igsoon si Iba nga nagbarog siya sa lugar nga naay tentasyon. At the same time gintatutok sa tentasyon. Curious kay siya una. Murag ako sa una ba? Siya diyang pilmiro na kog tilaw siya po mga igsoon sige og tan-aw sa nagsuwib unsa man ha? Gipadagandagan man murag to sa uwan gipadagandagan ba lami ba jud ni lami so ning abot ang tayo mga jud nga na curious si Iba mura siya ako sa una ba curious siya ano man jud di then ningungong yawa giilad ra ka na giilad ra ka sa Ginoo na pero kung imo ning kanon ana bitaw so nay mga tentasyon nga nahitabo ning grabe noon gibira siya aron iyang supakon ang gibawal sa Ginoo so ato nga tayo mga igsoon si Iba wa kabarog sa tentasyon ngano man una in the first place mga ning barug man gud siya daan dito gibawal na to sa Ginoo tong gibawal na to sa Ginoo tong gitawag og nga kahuya bawal na to siya murag naa siya sa peligro danger zone ba apan si Iba ning adto dito mga igsoon voluntarily ning barug dito ning tutok hinungdan nga natintal si Iba meaning mga igsoon kung naari ta sa wrong place mga igsoon posible nga di ta ka barug sa temptation listen kung naa ka sa dapit nga wa ka ingna sa Ginoo nga anha ka na napita posible nga prone ka into temptation posible nga madaka di ka kasagang sa tentasyon kung naa ka sa dapit in the first place lang daan na ka sa wrong place wa ka sugua sa Ginoo gibawal na sa Ginoo dapita di ba pero naaman ka diha natintal ka akong balikon mga igsoon nagingon ang balang kasulatan ayaw hatagig lugar ang yawa amen so mao toy Paul ni Abe si Iba. Yan ay consequence dayon daghana kay bawo na mo ning abot ang consequence dayon tungod sa gihimo ni Iba. Next mga igsoon atong isgutan. Si David. Kinsa ni si David mga igsoon? Sa Bible mga igsoon si David gitawag og a man after God's own heart. Siya lang ang gitawag sa Bible og a man after God's own heart meaning siya ang tao nga adunay kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Di basta-basta no? O kay bawo na mo mga igsoon nga si David siya ang nakapatay ni Goliath gamit lamang sa tawag ato lambuyog bato lay gigamit mga igsoon unyang iyang kontra si Goliath usa ka professional soldier army di basta-basta way pildi-pildi mga igsoon higanti pa gyud sakto pa jud taming apan gipildi lang siya sa bata nga si David kay nagsalig siya sa Ginoo but abi yung mga igsoon nga si David na tintal pod amen natintal pod si David so si David mga igsoon natintal siya sa usa ka babae nga ginganlag si Bathsheba. Okay? Si Bathsheba mga igsoon day usa ka senaryo sa kinabuhi ni David mga igsoon nga iyang na wa siya mag-expect ba nga si atong time si David murag nag-relax ba mao nang bantayanan ning relax na mga igsoon ang iyang gisugo mga igsoon atong gubat mga igsoon ang iyang mga sinaligan am sa mga banggiitan nga mga tigbangkaw banggiitan nga mga soldier ba di basta-basta ang mga tao ni David, mga army, di basta-basta. So, sila lang. So, relax na si David atong tayma. So, atong tayma, kaya nag-relax si David, mga igsoon, wa siya kabantay, wa siya mag-expect nga anang tayma o gigayuna mga igsoon. Sugaton siya tentasyon. So, pangdasig sa ninyo mga igsoon, pagbantay mo, ayaw relax. Di ba? Padayon nga mabisi ka sa pagpamuhat, sa ipabuhat sa Ginoo. Ayaw jog ihatagig lugar ang yawa. Aning tayma mga igsoon, nag-relax si David ba? Siya relax nagpasok-paso siya mga igsoon sa iyang palasyo, sa iyang balay mga igsoon og sa dihang minglili sa bintana mga igsoon nakit-an niya kalit ang usa ka babae nga naligo. Si Bathsheba. Okay, si Bathsheba mga igsoon minyo na. Ug silang si David nakakita sa tentasyon. Si Bathsheba mga igsoon sa tentasyon. Matod pa sa ubang preacher mga igsoon si Bathsheba daw usa ka babae nga mahilig maligo kay from the word Siba, take a bat siba, di ba? Umatod pa nila. So, si Bathsheba ni nga tayma mga igsoon sa kadlaw naligo ug nakit-an ni David nga naligo si Bathsheba. Abi yung igsoon mao ni pagkakita ni David, eventually
Nagsugo siya og tawo nga ipakuha sibat-siba. Okay, mao na ni. Then nakakamit din siya og adultery. Karon atong balikon magson atong pamalandungan og diin og nganong si David nakasa og adultery nga di biya siya basta-basta alagad siya sa Ginoo. Gitawag siya og a man after God's own heart pero matintal pa dahil yes matintal pa. Di ba? Mao na timan mga igsoon. Matintal manggali ang mga lagad sa Ginoo, mga duol sa Ginoo, kita na ba usahay nga mukhang ata. Di ba? So way gipatawad ning tentasyon mga igsoon, tentasyon. Ani nga tayo mga igsoon si David nakasa og adultery. Atong balikon ngano nakasa si David. Atong sa ako ra po niya, sa akong nakita ba senaryo kung ano sa inungdan nga si David nakasa. Unas tanan mga igsoon. Si David nakasa kay ngano man ming tutok siya sa tentasyon. Mura siya si iba. Ngano man nakaingon man ka pastor kay ngani man. Siya dang si David unta nakakita. Pagkakita niya ang gihimo unta ato ni David magso ni piyong pag humagpiyong nag-ampo siya nag-worship sa Ginoo Lord pasaylo ako Ginoo ako nakitaan nga di maayo pero wa na buhatan ni David. Padayon siyang nitanaw sa babae nga naligo. Ug siya dang nagsigisig tutok sa babaeng naligo na tintal siya kadugayan maor ni mga igsoon sa nitabo ni iba. Si iba nagsigig tutok sa kahoy nga gidili gibawal sa Ginoo. Kadugayan niyang tutok na tintal the same thing nga mahitabo nato kasagaran usahay matintal ta. Di ta makablame sa tentasyon kay tentasyon normal raw naa na kada adlaw. Pwede pod kada minuto sa atong kinabuhi. Depende na sa paghandle na to. No? So si David mga igsoon sa pagkakita niya sa tentasyon ang iya sigurong mata ning lurat. Wa siya ming hupo. Instead nga mo mag-worship, Lord, salamat sa imong kaayo. Ang daigon ba atong time mga igsoon nagpadayon si David o paglili ni David, pak, padayon siya. Tan-aw. So ang nahitabo mga igsoon natintal si David. Kung sa rason, natintal si David kay ning tutok sa tentasyon. Okay? Si iba natintal kay nagpundo sa dapit nga gibawal sa Ginoo at the same time ning tutok pag just tentasyon. Si David sa diyang tutok sa tentasyon ang yawa po ni tintal. Ana ra siya maigsoon. Mao ni siya maigsoon. Kung mabantayan sa yawa nga imong gi-entertain ang tentasyon, listen carefully. Labi na mayang people, kung mabantayan sa yawa nga ning entertain ka sa tentasyon mga igsoon, makit-an sa yawa nga murag naakay gitawag og naakay gana ba? Hulo, ngana bitaw. Di jud ka undangan og tintal. Listen carefully. Kung makit-an sa yawa nga murag excited ka, murag na-entertain ka sa tentasyon igsoon, di jud ka undangan hinon sa yawa og tintal hangtod nga mabira ka niya og makasa ka. Mo nang bantaye. Guard your heart, guard your eyes mga igsoon. Mabitay na kanta nga be careful little eyes what you see. No, bantayan ni kayong mata gamay ra kay ni mga igsoon. Di man da parehag mga mata no, nay uban dakong mata nay gamay. Sig unsa pa nay imong mata day mga igsoon pero paminaw. Yes, ang atong mata gamay ra. Pero kasagaran or daghan sa mga sala nga nagikan pinagi sa mata nagsugod. No, mo nang magbantay ta mga igsoon sa atong gitan-aw ug magbantay ta sa angay nato tan-awon. O kinahanglan nga kamao ta mo control sa atong pagtan-aw, di ba? Ug mo piyong day, di ba? Pwede man. Di ko ka-experience di ko kalimot mga igsoon nga naka-encounter sa kugingana padung ko magwali mga igsoon gitaparan ko og kanang babae ba wa jud ko magtuo mga igsoon babae nga mubo kay og sayal. Piting mubua, piting kay mga igsoon padung ko ato magwali mga igsoon. Ako lang i-mention kung disa nga dapit pero dili lang ko i-specific place sa Mindanao ni natabo mga igsoon. So night time nga gi-invite ko ng wali samtang di pa ko sa van nagsakay na wa ko mag-expect nga ang babae day nga mutapad nako pirting mubuak kay short. Di short sayal ba nga pirting hapit na nakitang kigol. Ya ako atong time mga igsoon nagbasa ko Bible sa cellphone. Sa nagbasa ko nakaanak ko uy siga kong mata andi nagpiyong day ko nag-worship Lord pasaylo ako kung na ako'y nakitaan nga di mao Lord God hinloi ko din nag-worship din ko naminaw ko worship song gingana na ko pag battle ang temptation so wala gingana ni David kay pagkita ni David nagsigir mo siya tutok hantod na naganahan siya kayo nakitaan sa iyo uy excited ang hari mao to mga igsoon nga natintal si David. Listen, si David di basta-basta nga lagad sa Ginoo natintal pa ano man iyang gitutukan ang temptasyon instead nga mupiyong siya or mag-worship siya ni Lord nama. Karon mga igsoon sumato hinungdan. So next karon mga igsoon atong hisgutan ang usa ka alagad sa Ginoo nga naka-overcome sa temptation. Kay bawo naman man si Joseph. Tingnan lang Joseph the dreamer katong nahimong gobernador sa Egypt mga igsoon si Jose. Kay bawo naman mo si Jose Lord mga igsoon usa siya ka alagad sa Ginoo nga grabe ang iyang broken hearted ba kay ano man bitraidor siya mga igsoon gibaligya gihog pa sa tabay mga igsoon daghan kay gibutang-butangan pagyud gipreso nga way sa mao na si Joseph mga igsoon pero ako nabantayan mga igsoon nga naay naa ni Jose nga wa ni iba og ni David unsa man pastor mao ni si Jose sa dihang naka-encounter og tentasyon mga igsoon midagan okay
Once again, ang lahi ni Jose kay ni Iba ug ni David, si Jose sa diyang naka-encounter og tentasyon ni dagan palayo, wa ni dagan paduol ha, ni dagan siya palayo. Sa diyang usa ka adlaw mga igsoon, usa ka senaryo sa kinabuhi ni Jose mga igsoon, gisaligan na siya sa hari sa Ehipto atong tayma, gisaligan na siya sa saligando sa hari, usa siya ka di siya basta-basta mga igsoon nga si Jose nga tao sa hari atong tayma. So dahil tayo mga igsoon nga ang habilin sa balay sila lang duha, si Joseph, si Jose ug katong nay asawa ni Potiphar. Si Potiphar usa ka dakong tawo pod sa Ehipto. And then ang asawa ni Potiphar mga igsoon kay kung atong mabasa diha sa ilang story mga igsoon, wala na lang taning gamit sa Bible pero wala na kay taas na kayo. So akong explain mga igsoon kung atong basahon ang event ni Joseph mga igsoon. Si Joseph day usa pod siya ka gwapo, ambungan nga lalaki, di ba? Gwapo siya. So sa diyang nakitaan sa asawa ni Potiphar niya, si buutan pa siya mga igsoon. Then usa ka adlaw mga igsoon nga sila ran duha, asawa ni Potiphar ug si Joseph sa balay mga igsoon. Nagsigig tutok ba si ang asawa ni Potiphar nga sa kaambungan ni Jose mga igsoon. So mauna nga gihagad og kalit si Jose sa asawa ni Potiphar nga motipo paghigda. Ato na ling klaron, gihagad nga makig-sex. Apan unsay gihimo ni Jose mga igsoon kay bawa na mo. Gibira pa siya pero hingdagan siya, mao tong nagisi ang iyang sanina mga igsoon. Hingdagan siya pagawas palayo. Hingdagan siya ngadto sa tentasyon. Listen, si Jose ni dagan sa tentasyon. Yes, pagkasunod na priso siya, but wala na priso mga igsoon kay na-promote man siya later on eventually. But ang nindot sa gihimo ni Jose mga igsoon sa diyang na-encounter niya tentasyon, midagan siya. Bud pasabot mga igsoon, dili day ang pagdagan nay panahon sa atong kinabuhi mga igsoon nga mudagan ta pero dili ingon nga nanalaw ta kun dili alang sa atong kadaugan. Sa diyang nidagan si Jose palayo sa tentasyon mga igsoon, may hinungdan nga wa siya natintal. And then later on sa iyang kinabuhi gi-promote pa gyud siya sa Ginoo. Nahimo siyang gobernador in Egypt, but mao ni kalahian mga igsoon. Si David nitutok sa tentasyon, si Iba nitutok sa tentasyon niya, nagpundot sa tentasyon. Si Jose hinindagan sa tentasyon. At mao ni atong timan-an mga igsoon, usa di ay mga igsoon sa nindot nga pamaagi para makabarog ta sa tentasyon mga igsoon kaning mudagan ta. Amen. Dagan ta. Likay ta. Kung kaybaw ka na mga igsoon pagdasig na kunimo, kung kaybaw ka nga apiki ka sa pagsukol anang butanga, kung kaybaw ka nga patintal pa ka kay mutungab pa ka ana mga igsoon, mutagay pa ka, kung kaybaw ka nga maalikado ko ani, ma-fall ko ani sa premarital sex, so likay na lang ka. Mo ni gingon mga igsoon ang akong mga katawhan nalaglag tungod kay kulang sa kaalam. So be wise igsoon. Di ta magdanghag. Daghang nalaglag tungod sa kadanghag, but I know naminaw mo karon diha malamon ta. Amen, malamon ta. Karon mga igsoon, naapoy gitawag og pagdasig si Jesus Christ nato mga igsoon ng Ginoo kung unsaon nga makabarog ta sa temptation. Mao ni ang pamaagi sa Ginoo. Na diri mga igsoon, kung basahon ang Mateo 26:40 hangtod sa 41 nagingon ri. Once again, Mateo 26:40 hangtod sa 41 nagingon ri. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog busag giingnan niya si Pedro. Nganong wala man mo makatukaw? Uban ka nako bisag usa lang ka oras, 1 hour nga prayer. Okay. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Okay. Mao ni giingon sa ni Jesus Christ magyon usa sa rason, usa sa epektibo nga weapon mga igsoon to overcome temptation, to destroy temptation mga igsoon, to battle, to combat with temptation is to pray pagka may nampuon. Ningon si Jesus Christ mga igsoon, pagampo ug pagtukaw kamo aron dili kamo mahidalinas, aron dili kamo ma-overcome sa temptation. Meaning mga igsoon, mao ni pagdasig sa Ginoo po nato. Kung gusto ta nga makabarog ta sa tentasyon, kinahanglan mainampuon ta. We'll spend more time to God in prayer. Prayer jud mga igsoon. Mao sa ni sekreto sa Ginoo. Mainampuon ka si Lord sa iyang ministry, sige ampo. Mabito hinungdan nga wa siya matintal, di ba? Sige ampo. Ug ako may nakadungog na mo ganina sa pamaagi ni Jose mga igsoon. Si Jose nindagan sa temptasyon. Ako na lang i-additional na ko mga igsoon ha. Yes, si Jose nidagan sa tentasyon palayo. Pero mao ni ang tinuod mga igsoon kamatuoran. Kung di ka mainampuon, listen ha, kung di ka mainampuon sama sa giingon ni Jesus Christ, dili ka makadagan palayo sa tentasyon. Once again, kung dili ka mainampuon,
Dili ka kadagan palayo sa tentasyon. Sayon ra pag-ingon, yes, mulikay kung mulikay. Pero kung dili ka minampon, meaning weak kayo kana sa espiritu nimo maigsoon, di ka kasagang sa tentasyon. Amen? So, aron ka maka-overcome sa temptation, aron makahimo ka paglikay sa temptation mga igsoon, kinahanglan prayerful ta. Himuon na to ang prayer, ingon nga lifestyle na to. Karon oh, I believe one of the reason nga nung gi-allow ning lockdown ni Lord o quarantine mga igsoon, aron mas dako-dako tag time ni Lord in prayer. Yes, for me, mao gyud ni usa sa rason. Ngano man, kay kung bisita, usahay man gud mga igsoon ug bisita kayo, labi na eskwela ta, mga assignment, thesis, unsa pa, trabaho, negosyo. Lahi gud ang tong panahon mga igsoon. Yes, na time nga taas, pero na jud time mubo. Kay ngano man, maglisod ta ba? Kay naman tayo mga priority, na tayo mga responsibility everyday. But, karon nga panahon mga igsoon, wala trabaho, gi-lockdown, na home quarantine, I believe usa sa rason kanong gitugot ni sa Ginoo kay gusto si Lord nga one on one ta niya. Gusto si Lord mga igsoon nga mag-date ta early in the morning nga ato siyang hilakan, ato siyang awitan, mao ni gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo mga igsoon nga mamawi ta sa atong mga time sa una nga gagmay na lang kaayo tungod sa atong kabisi. Gusto si Lord nga dako tag panahon niya. Amen. Usa sa rason mga igsoon para ma-overcome nato ang temptation. Usa sa rason nga makabarog tang lig-on sa tentasyon. Kinahanglan magkinabuhi ta nga may nampuon, magkinabuhi ta nga kanunay na malandong sa Ginoo, magkinabuhi ta mga igsoon nga kanunay istoryahon ang Ginoo. Amen. So mao ni akong pagdasig nato mga kaigsuonan ning naa sa kapunon. To God be the glory. God bless us all.